Pala sa kong gingon, ang nara, daghan kayo siya nga tambala, no? Ang daon sa nara mga guys, dili lang kay ang paragis tambal sa sakit sa lawas, kundili ang daon sa nara, tambal usab sa mga sakit sa lutahan, sakit sa kabukugan o sakit sa panglawas o panglapoy sa lawas nga halos dili na ka makabangon. Ang unang mga guys, manadlaw niyo tanan, salamat sa mga solid supporters ug sa bagong nag-support nako. Diyos, noog sa nagpadayon karon og tan-aw sa akong herbal, no? Salamat sa inyong pag-support mga guys. Sumala sa akong gingon, ang nara, daghan kayo siya nga tambala, no? Ang daon sa nara mga guys, dili lang kay ang paragis tambal sa sakit sa lawas, kundili ang daon sa nara, tambal usab sa mga sakit sa lutahan, sakit sa kabukugan o sakit sa panglawas o panglapoy sa lawas nga halos dili na ka makabangon. Ang unom gyapon kadahon pabukalan sa tulo ka tasa within 10 minutes. No? Siya mga guys, epektibo siya nga tambal sa sakit sa lawas, no? Ana sa mga guys, sa tanan mga basher, no, nga nagbas nako, ha? Ako lang gituman ang kasuguan sa akong amahan nga akong i-content para mahibalo ang katawhan, para daghan ang masayod sa tanan nga ang dahon sa nara tambal usad sa panakit sa lawas. This is Richard Gomez. Like, follow, and share. Richard Gomez TV. Thank you.